5 te be. Wala pa kayo may kakuha. Galing niya na lang. Piso lang te. 20. Nakakuha may 4 pesos. Te, 5 lang te. Kaya may pila pa man ni. Uy, Pila pa man eh. Gutom na mo kayo te. Ha? Gutom mo kayo te ba? Pwede mga 5 te. Kung sabay palitonin mo sa 5 nga. Di wala maigo. Paan lang te. Paan lang te. Salamat te ha. Kaluyan ka ni Jesus te. Kaluyan ka ni Jesus te. oh my God! 5 lang te. Speaker te. Pagkaya na. Pagkaya tayo. 5 lang te. Speaker o te. Speaker. Oh, balik Ay, ito busing soft kita. drinks. Oh, Salamat. busog na ka. Salamat kay te ha. Speaker. Ayaw nag-isa. Speaker. Daot na yung speaker mo. Ikaw daot. Baligya yung speaker. Daot na yung speaker mo. Kasi ikaw daot ka. Daot na yung speaker oy. Daot rin naong din mo. Daot lagi na yung speaker lagi. Awa. Oh. Oh, daot na kayo. Taya na oh. Pagwana ka, Kaya- sing-sayaw siya. Kaya Andara ka, sing-sayaw siya. di na mandar. Daot mo na. Okay, 5 te. Tag 5 te be. 5. Daot na yung speaker. Wala mo na yung mga budots. Daot mo na. Daot lagi, daot. Hinoy ko. Sayaw mga koy, Apoy na kayo te. Sibat ako. Sibat ako. Sibat ako. Magaling kang kupal ka.